Dili ka anak na dili. Nak lingkung lah. Itu tuang ha. Kan tuang. Aku alik dikku tuang. Betul-betul aku. Ayaw mo lang. Nguluku mah. Nguluku. Nguluku. Nguluku lebih. Wow, dampis. Wow. Ang damo ang bis. Uy, kalami ang bis. Alon. Kaon ta. Nya. Alon. Nadatang ka. Ang baby. Andutong pa. Ako, andutong ka. Ako, andutong ko. Ikaw, andutong ka. Ay, ay. Wow, ang damo. Ang fish. Uy! Kang lami. Sarap lagi. Mari kita lagi lain. Papindot ka. Aku mata. Lilas tu. Lilas. Lilas lah. Ate. Lilas lagi. Lilas. Lilas. Yo. Lilas. Apa yung api pala? Lilas. Nak. Good. Nah, good job. Selamat ate. Kasi pergi pusat. Ngayon ako susas. Papa, ngayon, Papa. Susas pa. Nay pa. Mama, nay ma. Ayaw na no. Hala. Yekas. Apa? Ngayon na. Uy, ikapili ako din. Sakit no? Sakit. Ututum. Ututum mo. Tawag tumo. Anawa pila pis mama. Da. Na. Wak lilo si Biano. Wak lilo. Aku lah. Lilo ma. Ay. Ay.
One, two, three, go. Review. Tapos ipos nakalibre juga pas ipos. Tago-tago man. Enggak. Enggak mana. Wala sa siya. Pasan ganyan. Oh, duduk di kamu. Malak lagi yuk, dako lagi na kaunti lang. Laud ano. Surap mo ikon. Kan puno na pum. Parang yan biyan, nabana dyan eh.